Sausa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Neil. Ayaw sagit pagminyo og sayo ha, Neil. Humanao na ang imong pag-eskwela. Og tabangi intawon ko sa imong mga manghod nga makahuman sila sa ilang pag-eskwela. Kung mahimo, likay sa gyud nga mag-uyab-uyab ka dong. Ma. Ikaw magwangan, Neil. Sukad nawa si Papa nimo, ako na lang mo inagbuhi ninyo. Maong tabhangi una ko sa imong mga manghod ha. Una ka magsugod og imong kaugalingong pamilya. Oy, kakuyaw na bay. Buti pasabot si mama nga unya na kanya paminyoon kung makahuman na inyong kabanguran. Nga palidan mo na. Kapil ka 40 na. Ida ni mo ron, pila na? O, second college mo ka. Nga yung kabanguran, 4 pa katuig. Sakto ba ko na? Anak, git bay. Uy, kuyaw di yung matiguang ulit tao ka bay. Bay. Neil, happy na lang mo graduate sa high school. Pero, wa pa paghihapon kay plano ipalaila ko sa imong mama. Hangtod ka na sa manina tatago na tong relasyon sa imong mama. Flor, kining... Abi ni mo, happy tabi ako mapulaan, ani. Mahal ti ka. Pero lisod nga, nasigil ang taglimit sa tong oras every time magkuyog ta. Kay basin magduda imong mama nga na anak kay uyab. Uyab tuod ti ka, pero sige lang tagkawat-kawat sa tong oras. Flor, sorry kay ha. Pero sige, karong Sabado, kuyog ta sa amo. Ipaila-ila ti ka sa kong mama. Tinuod? Oh, suwaya na to, Flor. Nganong gindaman na nimo din he? Unsa man? Mabdos na na? Tita. Ayaw pagtubag, day. Kay dili ikaw kong kaistorya. Ma, ay lagod pangisugod. Ni ani, kay gusto ming mahibaw ka, bahin na mo. Di ba giingnan ti ka nga ayaw lang una? Nihangyo man ko nimo, dili ba? Paun sa man? Mas palabihon pa nimo ni bayhana kaysa namo? Ma, dili oy. Pero... Og day, ikaw ha? Tanawa nga mong sitwasyon din he. Kita magyug kasi ang mga manghudron. Dili ka makonsensya nga pwedeng dili sila makahuman sa ilang pag-eskwela tungod nimo? Kamagwangan akong anak si Neil. Siya na lang akong gisaligan karon. Sorry, tita. Karon nga nahibaw na mo sa akong reaksyon. Papaulian na si Sila, ha, Neil? Mao ni hinungdan. Nga di pagid ko gusto nga palaila ta kang mama. Kaya ni ba kung masakitan lang ta sa iyang panulti. Ilabi na ka. Flor, sorry kayo. Wa kay sa. Ako mo'y gusto, ani. O gipangandaman ko na ning daan. Sakit lang. Nadili di ko dawat sa inahan sa kong uyab. Flor, dili sa ingon ana. Nahadlok lang si mama nga kung magminyo na ko og sayo. Di na ako matabangan ako mga manghod nga makahuman sa ilang pag-eskwela. Nahibaw ko. Gusto na ko mo uli. Pinalag-adlaw bay, mapaso na kita. Excited kayo bay? Ingom na sa gubay. Oy, Flor, nga no? Pwede tang mag-istorya? Importante lang kaayo. Unsa man ka-importante mo isulti nako nga gusto man kang walayng tawo nga makadungog.
Flor, nihilak man ka. Okay ra ka? Dil, mabdos ko. Unsa? Unsa man? Wala kay isulti? Kini, Flor. Flor, kini, Dili ka mabarog mo ba? lisod pa kayo. Hindi pa ko makahimo, ana. Naibaw ka man, di ba? Suwa ka gano'y planong mabarog, ani. Flor, Dili na ko. Kapoy na. Kapoy na kapirmi marag ako'y lalaki sa tong relasyon. Sige lang. Ini-graduate na to. Dili na ko ni mo makitaan. oh, Isaad ko na ni mo. Kalimtan niti ka sa higpit ang maningkamot kong ako para sa kong anak. Flor. Congrats, anak. Salamat, ma. Maynil! Oh, bay, Ubra sa tudwa, bay! Vlog ka dito, bay! bay, kakita kang Flor. Wa naman ko kita niya, bay. Kami, si Batin, bay. Pakuha sa television, ba? Pero dali. Mao ba? Mo graduate na gid in town imong manghod, Neil. Ma? Taod-taod naman na imong ubo, ma. Ipa-check up ka na, oh. Ayaw na. Ha? Ordinaryong ubo lang ni. Madaranig tambal. Ay, naak. Salamat ha. Nga wa gid nimo pasagdi imong mga manghod. Gitabangan gid nimo. Nga makahuman mo sa inyong pag-eskwela. Tungod kay wa ko'y laing ikabilin ninyo. Oh, Maura na. ma, At least, kung mawa ko, dili na ko mapalakan ninyo tungod kay naa na mo'y nahubad. maunsa ko na imong gipanulti, good. Ayaw pagsultig sa ama, ana, ma. Sige na, pahuway na, ma. Kay mo pahuway na sa ko kay trabaho pa ko. Hangtod karon. Di gyapon mawa sa kunaw na si Flor. Ilabi na nga akong anak nga naa niya. Dako kay kugsa nga nahimo nila. Wa na ko siya barugi. Wa na ko barugi ang akong responsibilidad nila. Kumusta naman ka sila ron? Flor, sa ilo ako sa akong nabuhata. Bay, gusto naman ka? Niyain taon, bay. Salamat sa Ginoo nga nakatrabaho kog arang-arang ang sweldo. Ayaw pa ka, bay. Kung taon ini, ital sa laing kaplaya na ni. Ilapula ang gusto kong trabaho eh. Huh? Uya, mubali na sa ka. Anak yun. O hinoon, okay ra kay dako man sa sweldo yung mga asawa. Ug sa pasad. Usara inyong anak. Inanon ba nga, swerte lang ko kay nagkatunong kong asawa nga di yaw-yawan ba? Independent pag asawa bay. Maong di siya magsalig sa akong sweldo. Pero mahatag sa ko. Sige sa mga ako. Oh, kuwan ba ba? Istorya ta ba yun kuwan ba anak ba? O sika magkalaw na og pangita sa imong anak ni Flor, no? Nga, wala barugi. Kuwan, ang ba't ko masabot ba? Kuwan ba, kanang, wabam abot sa imong nauna? Kung unsay naong niya karon?
Sa tinuod lang, bay. Gusto na kayo kong makita sa akong anak, bay. Yan ni Flor. Sa kadag kabuwag ning Flor, bay, wagid ko'y nauyab nga tarong nga relasyon. Ang kuno na ko, bay. Mahal ko gyapon siya. O gusto kay ko, bay, nga makita na ko sila. Pero ako may baw kung asa na ko sila pangitaon, bay. Last na kong kita niya katong pag-graduation nato. Unya, wala ko'y balita pa. Bay niya. Kay, giputol man yun niya ang tanan namong koneksyon. Ay. Itabi ay. Sa kay kahimta ni Rono? Sige lang bay. Manghiring ko sa itong mga batch ba? Basi na nakahibaw kung asa si Flor karon. Kinoko. Kung sinitabo nga, naglak man akong mangod. Mayang pagpanaw, ma. Isaan ako ni mo nga, di na ko pasagdan ang akong mga mangod. Tumanon ko ang imo pangandoy, alang namo, ma. Isaad ko ka na. Bay, condolences tayo sa natabos yung mama, bay. Salamat, bay. Kuwan di, bay. Nakuha na ko ang address lang ni Flor. Oh, tinood ka, bay? Bay. Sabay, Oh, bay. Duawa din, bay. Ay pag langan, ay pag usik kong panahon. Taas mo kang pagkuwang. May nang ba, makabawi ka. Mo ko na ning baya. Gikulbaan ko eh. Oh, si Flor ka na. Siya ka nang nasa gawas og naglabay og basura. Flor! Giyon sa mo pagtultol din eh. Kumusta ka na? Okay ra. Flor, ang atong anak. Han? Kinsa na? Joel, si Nilhan. Maing adlaw, pre. Dayon, sud sa among panimay. Joel. Han, dunay katungod si Christian nga mahibaw sa tinuod niyang papa. Joel. Ang nahitabo sa inyong kagahapon, dili niya kagustuhan. Hatagi siya chance nga makaila siya sa iyang anak. Salamat, pre. Christian! Christian! Di mo kong gitawag pa. Flor, ikaw nalay bahalag explain ni Christian, ha? Biyano na ko mo. Na, Christian. Nahibaw ka man nga, dili ni mo tinuod nga papa si Papa Joel ni mo, diba? Ma. O niya, kay nomdom ka, sige kag pangutanan ako kung asa ang imong tinuod nga papa. Ma. Nak, ni Asia. Si Papa ni Monil. Anak, Christian. Nagpasaylo as papa. Sorry kung ipasagdan ti kaog ang imong mama. Sorry kina. Anihin na lang panihapon para taas-taas pa yung panagstorya ni Christian. Flor, salamat kayo. Flor, salamat kay sa gayon ha. Nga imong gipaililan ako ang akong anak. Kung dili patungod sa kumbana nga si Joel, dili ko gidunta siya palaila ni mo. Swerte kay kasi mong nabana. Tungod kay akong nakita nga buutan siya ug masinabuton. Dili parehas na ako nga talawan ug irresponsable. Flor, unta mapasaylo ko nimo sa akong nabuhat. Grabe gid ang akong pagmahay.
dako kay kugsa ninyo sa atong anak. Ilabi na gyud nimo. Neil, dili na lang nato hisgutan pa. Dako gihapon akong pasalamat sa Ginoo nga wa ko niya pasagdi. O gihatag niya si Joel nako. Iya kong gitabangan. Gidawat niya akong anak nga murag yung iya. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Flor. Salamat, Ginoo. Nagyatagan ko ni Kigayon nga may lailan ako nga akong anak. Og makabawi man lang ko sa akong mga pagkuwang niya. Bisan tuod wa nimo gidungog ang akong laing pagampo. Kay naminyo naman og lain si Flor. Og may anak na sad sila, pero at least nailailan ako akong anak. Nalipay na kay ko. Si Flor mga nawag. Tingalag andam si Christian. Ako untong gitiksan nga kuhaon ako ang bata kay ako isoroy. Hello, Flor? Pa! Si Christian eh! Di na siya tamo na yun nun pa! Ha? Kaya nga naman, nak. Wala ba si Papa Joel? Patay na! Unsa? Flor, condolence. Flor, naibaw kung dili karon ng saktong timing. Og trust me, wa ko nalipay sa netaburon. In fact, nag-uol ko para nimo. Pero, isaad ako. Dili ti ka pasagdan, ingon man ang inyong anak ni Joel. Dako kog utang kabubuto niya sa pagpadako niya sa atong anak. Og dako kog pasalamat sa nahimo niya. Andam ko maghuwat kung kanus akamari di pagbalik. Kana kung may tabo pa nga mahalon ko nimo pagbalik, Flor. Tungod kay hangtod karon. Wa gyud ka mawas akong kasing-kasing, Flor. Neil. Nanguyab kog balik human sa duha ka tuig nga pinaabot. Iya kong gisugot og balik. Og wa na ko maglangay pa. Nagpropose dayon ko niya. Og kaluoy sa Ginoo nga napahuman gyud nako ang akong duha ka manghod. Karon malipayon ko sa akong pagpuyo uban sa among mga anak ni Flor og sa anak nila Joel. Dini na lang kutob, daghang salamat. Amen. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkanayo sa kababae nga nagpuyo sa Dumaguete City. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Isay. Dili na namo kaya ni Papa ni Monak nga paeskwelahon ka. Pero kung gusto ka gyud mo human sa imong pag-eskwela, adto lang una kanilang tiyo nimo og tiya ha kay may man to sila kay wa man sila anak. Unya nakahisgot sad to sila nga sila mo gasto sa imong pag-eskwela. Kana kung gusto ka. Sige ma. Gusto gyud ko mahuman sa akong pagtuon ma kay para makatabang ko dinhi sa atong kalisod. Hala sige. Kay akong tawgon si tiyo nimo. Akong ingnon nga ni Oyon ka. Salamat ma. Manang, alis kami ha. Ma, ato na ko. Pag-amping dito sa Cebu ha. Ayaw pa badlong. O ma. Isay, kutob sa mong makaya. Eskwelahon kayo na mo sa imong iyaan. Aron ka makauman. May lang makatabang ko sa imong mama sa iyong kalisod. Wa masabi anak ni tiya ni mo. Wa may gibuhi. Salamat tiyo ha. Basta, pag binuutan lang yun ha. Ayaw may tagi og dapat sa odin eh. Para di saan ba problema ang imong mama o kung nahuna ni mo nga tuwa dito sa Dumaguete. O tiyo.
New student ka? Oo. Mauding wa ko makafamiliar nimo. Bago man di ay ka. Tuod, ako di ay si Honey. Ikaw? Isay. Friends na ta Isay ha? Sige. Maayo gani kay buotan na kayo ko mga classmates. Wala ko naglisod og pagpagigigala kay sila may muduol na ko. Walang hibaw Duwan di ko katuig din sa Cebu sa ilang tiyo. Dali aras panahon, uy. Abi! Abi! Isay! Isay! Oh, nga naman si Tiyo. Tiyo? Isay! Ang nga naman, sinahitabo ni Tiya. Ayaw gaya ba, ha? Ako na lang si Tia di mo sa ospital. O sa Tiyo? Kumusta naman ka diha, nak? Okay raman, ma. Si Tiyo mo idili. Ha? Uy, nga man. Nai-cancer si Tiya Ami, ma. Oh, hunsa? Kinuo ko. Ma, sige na ha. Basi naisugo si Tiyo na ko. Manawag lang niya ako nimo. Sige, nak. Saon man ako Ting exam na raba hapit da. Saan ka na ko pag-ingon si Tiyo para bayad sa kong tuition? Tigalig dili ko patikon kung dili ko makabayad. Ay, bahala na lang, Suwayan lang na ako. Kung may ikahatag, ako lang pasabdon ang mong maestra. Kung pwede, mag-special exam lang ko. Maugi mo ipangayo karon? Nga kibaw ka man nga nagastuhan para sa mga yan? Tiyo. Pawal ko tumangan, Kadugang-dugang kas kong problema na. Isay, dali ragod. Mag-istorya ko rin mo. Tiyo, ngano? Pasensya kayo ha nga. Nasing haganti ka niya itong miyagi mga adlaw. Labad lang yung kayo kung asa kong kwarta para sa nga tambal sa imong iyaan. Naibaho ka maginbitaw sa iyang kahimtang. Okay ra, Tiyo, nakasabot ko. O sa hinungdan nga nga nakikistorya ko ni mo karon, Isay. Papulion at ikagbalik sa inyo sa Dumaguete. Tiyo. Pasensya na kayo, Isaya. Di na ko kaya nga gastuhan kasi yung pag-eskwela. Nagkautang na kong dako. Aron mapalitan og tambal ang imong iyaan. Ingon man vitamins. Nalubong ako sa utang. Tiyo, di lang kumuli sa amo, Tiyo. Maluoy ka. Gusto ko mahuman sa kong pagtuon, Tiyo. Mag-working student lang ko, Tiyo. Aron lang ko mahuman. Ayaw lang ko papaulia sa amo, Tiyo. Maluoy ka. Sige. Kaya man kanimo nga mag-working student. Sige. Kaya ho na ko, Tiyo. Makauman ako sa kong pag-eskwela. Maayo gani kay nadawat ra dayon ko sa akong gi-applyan nga trabaho dinhi sa Osaka fast food chain sa Colon. Ay, balag kapoy, Maning kamot lang gid ko aron lang ko mahuman. Isay, gipatawag ti ka kay i-assign ti ka sa laing branch kay nagkuwang sila og tao didto. Asa man, ma'am? Sa Talamban. Okay ra nimo? Sige, ma'am. Uy, kaso.
Bago ka din eh. Oh, oo. Bago lang ko na-assign din pero naagit sa kulon among branch. Mo ba? Parehas sa data. Gi-assign na sa ko din kay nagkuwang man silang tao din Ako din si Rodel. Ikaw? Isay. Isay. Nice to meet you. Amiga na ta, ha? Sure. Ay, Uy, Isay. Ganina naman ka nagsigig pang uyab, uy. Kaya pa? duka kaayo, day. Hansaon. Estudyante sa buntag, o niya inighuman sa klase dito sa trabaho. Pila naman kinatulga ni mo, ana, uy. Sige lang, day, uy. Pobre man. Kinahanglang mo kayod. Say, diyo pa na to Sabado. Kuyog ta? Ha? Asa man ta? Mag-date. Ha? Sige na, good. Wa makakayuyab nga masuko. Ha? Wa man. Naaram din na. Sabado, ha? Magpaabot ko nimo. Rodel. Ato na ko, ha? Sir! Ato na ko. Salamat! Salamat kaya nga. Nitong agig karon. Way kaso, oy. Wa masugod ko ilingaw ron. Gusto sa ko maglaag-laag kay para malingaw pod pa nagsaba. Unya, asa man tayo ni Ron, ha? Nga humantag kaon. Ansa man? Mamauli ta. Say. Rodel, ingon ka, mamauli na to. Imo magkukong kita din Say, pasaktil ko sa kumpuato ni mo. Please. Say. Rodel, dili ko. Say. Sige na. Ay, Ginoo ko. Grabe naman katali ako menstruation. Magpiti ko, be. Tingalig mabdos ko. Positive. Mabdos yun ko. Kinang may baw si Rodel, ani. Say, di pa ko ready, eh. Pero tinuyuan ta ni, di ba? Lagi. Pero di pa magkuandam. Kinuo ko. Mayo, ana, ipakuha lang na. Nabuang ka? Human ka malipay? Sa'yo na kay para nimo nga musulti na ko, ana? Ikaw, good. Basta ako, ha. Di ko mo barog, ana. Kinahali dili may bawas sila si Tio nga mabdos ko. Kailan ka siguro ko kung maabot nilang mama, mapatihan gud ko. Unsa? Upauli ka sa inyo? O, Tio, gusto na akong relax ron nga semester. Sige. O pasensya ka na, Isay. Nga di ko makatudi mo. Di na ko mahimong biyaan lagi mong iyaan. Okay na, Tio. Nakasabot ko. Sige ha. Biyaan na ka. Sige, te. Salamat. Pasensya, Tio. Namakakuni mo nga mo pauli ko sa tumagete. Pero ang tinuod ay, nangita lang ko kaabangan ka kwarto aron makalain ko. Gili ko gusto mahibaw mo sa kong kahimtang. Kaya ni nako. Bisag unsay mahitabo. Buhion ko nga akong anak. Mangutan ako sa mga trabahante din kung naabas si Rodel. Nabalik naman siya assign sa una niyang branch. Absent na si Rodel kay nasakit ang anak.
Onsa? May anak siya? Oo, ma'am. Minyo man si Rodel, ug nay tulog anak. Kinuo ko. Hayop ka, Rodel. Hayop ka. Anak, nakayo ka bala ka, ha? Munda nga nag-eskwela sa mama para makapangita akong full-time na trabaho. Ginoo ko. Kabangin taon ni sa akong anak. Aray, sakit sa kong tiyan. Manganot naman tingali ko. Tabang! Tabang! Te, salamat sa imong pagtabang nako, ha? Salamat sa tanan nga naagid ka permi kung makinahanglan ko nimo. Okay, Raday, uy. Sige na. Ako na bahala si mong baby. Na naman ka din iyang gatas. O, te. O sige lang ka, una. Kitingalig malate ka. Uy, alas si mama. Hello, ma? Makakon kang dako? Doon ay nakakita ni mo nga mabdos ka. Na magkakapas imong tiyo nga mo pauli ka din, he? Kitonto lang day minimo, ha? Ma, sorry kaayo. Sorry ka na makako. Pauli na din, ha? Kung dili ka gustong mo dako pa nga mong kahiubos ni mo. Ma, doon na pa ko'y trabaho din, he. Dili ko makabiya. Sige na, ma. Kay padong pa ko po duty. Panawag na niya ako ni mo. Si Ate Mirna man ni. Among lang lady. Hello, te? Day, isay! Ang imong baby among ginagadiri sa ospital! O, sa te? Te! Nakita mo sa akong anak! Wala! Wala si baby! Dili! I've been waiting for you. The thrill talk for a bit. Shuffle outside. Wa na gina ko maabti pa akong baby. Matod ba sa doktor? Ang cause daw kay SIDS or Sudden Infant Death Syndrome. Atong hitabo nakahibaw na akong pamilya og niapa sa akong parents sa Cebu aron mobilar sa haya sa akong anak. Sakit kaayo. Mao'y pinakasakit nga nahitabo sa akong kinabuhi. Hangtod ron, doon naghapoy mga higayon nga mingawon ko niya. Pero sa hinay-hinay ako nang nadawat. Karon, naminyo ko sa Canadian nga pag umangkon rasad sa among landlady. Og naanasad may anak duha. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, R.M. Smallest wingless, all you came to us. Ano ba da siyang kaagi karon maukining usa ka babae nga nagtago sa address sa Mati Davao Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Jessie. Uy, kadaghang ko ni handa. Unsaon, gwapa man ning atong manghod. Gihikayan di siya ang pinalanggang uyab. Mansarira gani niya. Samot na kung mag-anniversary. Unsa na lang kang kasal, no? Kabongga ka ha. Oh, suya ka? Ay, shh, sige na, panghilom na mo. Di baya mo maikog aning Nathan, uy. Okay ra, oy, tita. Mas maayo hinoon nga ingon anak katabihan ng akong mga in-laws. Puhon. Unsa? Gadali baya ka. Unsa pa man di ay? Love di ka, Jessie. O ikaw na nga akong gi-imagine nga akong gustong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Uy, ayaw ko pag-istorya, ana, atubangan nilang mama. Awkward ka, ayo. Sus, mauwaw pagid ka. Husto na mo, ana. Nathan.
Nahibaw kong arangan kag kahimtang sa inyo, dong. Og nagpasalamat ko nga imong gidawat ang akong anak. Bisan pa man sa kalayo sa inyong kahimtang, kay unsa ra gud mi dinhis amo. Pero ayaw una mo palabi sa inyong gibati, ha? Mga batanon pa kaayo mo. Enjoy usa. Kay tingali unya sa sobra ninyo ka-overwhelm sa inyong gugma. Unya sa ngadto-ngadto magkabuwag ra gihapon mo. Mama, sad, uy. Ka-negative ba ni mo, ma? Concern lang kus bation sa imong manghod ta siya. Tita, naibaw kong love kay ninyo si Jessie. Kay, syempre, siya ang inyong kamanghuran. Pero isaad ko, kung unsa ninyo ka-love ang inyong youngest, andam kong idoble ang akong pag-love niya. Aw, anak gid ba ha? Pasakit ta lagi mo kong manghod. Aw, parang kita. Kuya. Thank you ha, Nathan. So, unsa? Karong adlaw nga nangisog yung kag-ari og niatupang sa akong pamilya. Love ti ka, Jess. O gusto na ko ipakita sa mong family nga sincere ko nimo. Abi ganay na kung dili sila ganahan ako. Di good town. Mag-juicy pa ba sila? Kapinanggan ako nimo. Ang angay ipangutana kung ako. Dawat pa unya ko sa imong family. Don't worry. Puhon, mamit ra nimo ang akong family, Jess. Kalami og smile sa akong manghod, oy. Happy? Naanag yun din, Nathan. Tanan akong gipangita sa usa ka lalaki. Mapinanggaon, buutan, ug matinahuron sa pamilya. Correct. Nakita na ko, day nga. Pinangga gyud kaniya, Inday. Feel na ko, no? Nindot kayo mo pohon kung makabato na mo pamilya. Ate, sad, uy. Kadali man. Kaeskwela pa ko, ti, uy. Sus, da. College na ka, uy. Normal naman siguro na nga maghiskot na mo sa inyong future. Ano, magyapon mo paduhong. Ay, makasuya. Ako kahaani, no? Ako man natin maguwang, pero mas buhong pag-love life akong manghod na ako. Ate, sad, uy. Moabot na lagi ang para ni mo, te. Jess, love, karong Sabado ba? Adto ta sa amo. Wedding anniversary nilang mamagpapa. Ha? Mao ba, love? Ay, mauwaw man ko, love, uy. Huh? First time din ako nga ma-meet ang imong parents. Love, ayagod ka uwaw. Uyab di ka. Usa pa. Watay nga nga ikauwaw eh. Don't worry. Palitan di kag dress niya. Magkuyog ta. Ha? Uy, ayaw lang, love, uy. Okay ra. I insist. See you after class, okay? Nathan. Nathan. Jess, relax. You look absolutely stunning. There's nothing to worry about. Ma, Pa, this is Jess. Jess? Ako mama o papa. Hello. Nice to meet you. Hello, Tito. Nice meeting you. Feel at home lang, ha? I'm so happy nga naatan din karon. Kompleto ta. Kompleto? Without me? Megan? Megan! You make it! Of course, Tita. This is a special day for you and Tito. I don't want to miss it. Pagwapa niya. Hi, Nathan. Nagpeso-peso silang Nathan. Megan, you're here. Why? Aren't you happy to see me? Megan, sige na. Lingkod na aron magkakaon ka na. Ako ramang usa din hiwi.
Kipiyaan kong Nathan. Kay kipira siyang Megan. Close kay silang Nathan tanahon. Maklaro yun. Igonsa ka na nilas Megan, no? Close man kay silang family. Ikagaw siguro. Ay. Alas 8 naman daing taon sa kapi. Uy, kituka naman ko. Laay manggod nga ako rating hi. Yes. Mo address, Megan. Mau ba? Sige, amping. Bye! Okay ra ka? Ha? Oh. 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 Kauliw na ka? Unta. Pwedeng ihatod na lang. Ato sa taas akong kwarto. Sa taas. Ha? Yes. Love. Saman. Magbarog lang ka diha sa putahan? Ali. Tapan ako din sa bed. Nathan, layo ra gyud di ay kaayo ang atong kahimtang, no? Naana sa ka na, ha? Di lagi ko gusto nga magsige kag hisgutan, ha? Dali, be. Padool ako. Nathan, kainit pa sa imong kaninhawa nga ni dapat sa akong liog, uy. Unya, nanggakos kapag cute na ako. Love, kilo kaayo. Pawa, be. Love, ayos ako. Libaw mo kang love kayo, tika, di ba? Siyempre, sugton ka, tika, kung naibaw kong dili pa. Love, Jessie. Love, imo magod kong gipahigda. Will you let me? Kainit sa kong gipati. Love. So, na-surrender na kita ini mo? Ote. Hala, no? Uy, if ever mamabdos ka, for sure, barugan masad ka ato. Pero, te, Ano man? na-bother manggod ko. Namang ko'y papahay niya ato sa ila, nga ginganlan og Megan. Pero, uwa ko kapangutana kung igunsa nila. O niya? Close manggod kayo sila, te. Ah. So, unsa may huna-huna ni mo? Naguna-huna kag dautan? Dili man sa ingon ana. Sa'yo, nagkakina imong problema, Jess. Pangutan ni mas Nathan kung iunsa to nila. Aron mahimutang na ng imong huna-huna. Si Megan? Ay, kinugos na siyang mama. Kunya, na-close na mo. Sukod pa sa mong pagkabata, suruyan na siya din sa amo. Nga naman. Nagselos ka. Nga no? Doon na ba ko'y angayng silosan? Oh, ha? Wa. Wa, love. Naaraman dahi na. Love kaayo ti ka, Nathan. Ugda ko kayo nga kung pagsalit ni mo. Love, sakit ka, Jess. Ugway si Pisan Kinsa ang makabuwag na to. Love, maligo sa ko, ha? Pag higla-higla na sa diha, kung kapuyon ka. Sige, sige, love. Swerte kay silang Nathan. Kidako gud ka ang ilang bahay. Tagsa sila kwarto sa iyang mga igsuon. Samtang kami in town, dito sa amo. Gapon sisok lang.
Magtanaw-tanaw lang sa ko siya mga butang din sa iyang kwarto samtang naligo siya. Uy. Hala. Doon na siya picture din hikuyog ang iyang mga igsuon sa bata pa sila. Ug niapot si Megan. Gwapa gid siya. Ay, ngano man ko eh. Basta makakita ko nilang duha, dili na ko tuyoon nga masakitan gid ko. Oh, naibox. Unsa man ni? Akong ukbon ko na eh. Oh. Uy. Love letters? Kadaghan ko ani. Kung naapay pictures nga nailaw man sa love letters. Oh. Si Megan ug Nathan. Daghan kay sila pictures nga sweet kaayo sila. Ug ang mga love letters. Gita ni Megan ang tanan. Unsay puti pasapot ani. Wa ni mo si pangutan, ah? Wa na lang. Klaro na kay sa pictures ang tubag te. Nga doon na sila relasyon ni Megan sa una. O niya, Inday? Ug dili na importante karon. Ang importante nga kami na ni Nathan. Kung unsa man nahitabo nila ni Megan, nahuman na to. Usa pa, naibaw na si Megan nga ako na uyab ni Nathan. Jess. Happy anniversary, love. Wow! Happy anniversary, love! Kipangandaman gyud ha. Hi! Oh, happy anniversary, guys! Niya ka? Oh! Yes. I invited her. Aha. Kuan mo good. Nag-text yan ako nga padung siya sa bahay gini ha. Unya, niingon man ko nga manlakaw ta kay anniversary na to. Unya, gilaay man siya, mautong ako na nagipani. Nathan, anniversary nato ni. Oh, yes. Murag, dili maayo ang akong timing da. Nathan, okay ra. Kung dili komportable si Jessie nga na ako, mulakaw na lang ko. Yes. Noon sa maka. Oh, asa man ka, ha? Nibarog ka man. Sorry, pero dili na ko kaya. Inday, husto na, uy. Sakit kaayo, te. Liman ka ng anniversary na mo. O di ayang ki-invite ang yang ex. Kiusa niya pagkunahon na. Ako nagsalig. Kaya mo sa ka-resulti na si mo nahibawaan na nila. Mo siguro nagpatuyang lang. Utrosan ng Megan. Babahay meron ta siyang buhat pero di kay bawang mo lugar. Ingunahan na lang di siya kadesperada. Jess. Dili ko mo give up, te. Dili sa ingon ni anak ka sayon. Dili siya makatandog na ko. Dili! Jess. Birthday ko ng Megan ron. Ug pataksihon akong Nathan padung sa venue sa birthday party ni Megan. Kaya nag-una siya dito. Krabing bayana. Wag siya hunahuna sa kong batiyon as uyab ni Nathan. Love, Jessie. Kaupin ko na yung magsulo mo. Love, kalma lang good. Basin pa daig napulan ka nga nagtanaw na ako nga sobra ka simple. Diba? At least na ay variation. In fairness ha, angayan ka. Kasalik kay birthday niya. Yes. Ay, mangita kong mainom. Taon sabat ko. Samtang di ako didi ka nag-inom, pero
Pero si Nathan tuwa ni Megan, kuyog sa mga amiga niya. Mura man kong mabuang din eh. Mapaulit ako. Jesse! Jess, asa mo ka? Nga no? Nabala ka pa day ka? Ha? Unsa may hitabo nimo? Wow! Ikaw! Ikaw! Unsa na tabo ni mo? Love, pagtarong gud. Hey, is everything okay? Ayaw kong English siya ay! Huh? English, aron ingnon. Jesse, please. Undangin na niya. Di na ni maayo ang imong gibuhat. Tanaway mo kang galingon, no? Di naman ni ikaw. Kaya nga no? Kaya yung gibuhat kapag buang na ako, sakto? Ha? Mao ba? Imo kong giilan, Nathan. Nahibaw kong ex ni mo siya. Agbayra kong nahibaw, pero wala lang na akong gimain tungod kay kita na uyab ron. Huwag mauna importante na ako. Pero lahi ang kalipay nga akong nakita sa imong mga mata kung kamo mo'y magkuyog. Ang sakit kayo, Nathan. Jess. Nagtuo kang nalipay ko sa kong gibuhat, Ron. Nagtuo ka nga ako ni kagustuhan. Nga magsulob ko og ingon ani, ha? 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 Nga magubog-ubog ko og ingon ani? Dili! Dili! Oh, Jessie! At sa iyong mga mata. Nawad ko sa kong panimuot atong higayuna. Og perti na kinakong hubuga nga gihatod nako sa amo ni Nathan. Lagot kay silang mama og ako mga igsuon. Ug ako nilang nahibaw-an nga pagkaugmaan na nasumbagan ko di ay sa kong kuya si Nathan atong katiuna. Human ato, wala ko nakikita pa ni Nathan. Ug nakigbuwag na lang gyud ko niya sa text. Ug gi-block na ko siya sa tanan kong mga accounts. Aron wala na siya kontak pa nako. Mao to'y pinakagrabe nga away sa among relasyon. Ug mao na sa daytoy katapusan. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Roxanne. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Iyo. You make me hope again. Never knew this love can make. With your love, found my rest and you give me strength to carry on. You give my life again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Roxanne. Promise ha? Best friend na ta, hangtod sa hangtod ha? Oy, Lucky. Basta ha, ingon ka kung naimangaway na ko sa school kay imo sang awayon ha. O, lagi. Basta parehas ang tag school per me. Promise na ko. Huwag yung mangaway ni mo kay naamang ko. Roxanne, Peter, husto na mo anang inyong duha. Dali na mo din higin ako'y giandam juice o pan. Oma! Dali na, Peter.
hapit naman tayo mag-graduate sa high school. Asa mo ka gusto mo eskwela? Ikaw, best. Agad ko nimo. Aw, sige ha. Kung asa ko, kinahanglan, adto sa kapa-enroll. O lagi, oy. Pero mi na magod na hitabo nga mag-agad ko nimo. Sus, kung nang imong gikuha pa lang ako ruso, same sa kuha. Classmate ra unta gihapon ta. Best, ikaw ba? Bisag lahi ta og kurso, parehas na magyapon tag-eskwelahan, good. Ay, sige na. Musuhin ako sa akong klase. Text lang unya ko ha kung break na nimo, aron magdungan tag lunch. Okay, best. Hi! Hello? Wa may naglingkod din tapad ni mo, no? Pwede anilang ko? Sure. Thank you. Kabantay man sad gud ko nimo nga permi kang mag-inusara ba? Unya, wa man sad ko'y circle of friends din maong niduol na lang ko nimo. Okay ra nimo nga makig-amiga ko nimo? Ako din si Trisha. Ikaw? Roxanne. Amiga na ta, ha? Sige ba? Rox, kabantay ko ni Chester kanina ba? Sige kasi tanaw ni mo ay. Ha? Gwapo ra ba na si Chester? Onya, buotan og bright pag yun. Kung manguyab na nimo, sugto nimo? Unsa man pangutan na ha, oy? Wa man gani ko makabantay nga magsige siyag tan-aw nako. Okay, basta ako no nakabantay gud ko. O kung manguyab gani na nimo, sugta uy. Sayang kaayo. Bes. Tara, mga na ta? Uyab nimo? Dili, oy. Best friend nako. Best. Si Trisha di ay classmate nako. O Trish, si Peter. Best friend nako. Hi. Nice to meet you. Hala, uy. Ikaw na kitay. Grabe. Hello. Surrounded by gwapo nga mga ekals gyud ka. Kamawon ka, uy. Unsa man, masabay ka na mag-lunch? Uy. Magpatakod ko nimo. Amaw. Day! Huwag ko masayop. Si Chester ba? Makigistorya nimo. Ha? Nga naman daw? Hala, no? Dili pa na obvious? Klaro na nga manguyab na siya nimo. Dahil maunag yun ni. Daan pag lagi ko. Uy, kung manguyab gani nimo, sugta ha? Trisha. Thank you, Roxana. Nga nisugot ka nga magka-istorya ta. Ngano di ay nakituyo? Ang tinod, Roxanne, first time pa lang na akong pagkakita ni mo. Di na ko mahimutang. Murabag, na love at first sight ko ni mo. Chester. Doon na ba ko'y chance ni mo, Roxanne? Chester. Kabla ka. Uamang ko magdali. Atagan tikad time para magunaw na niya na. Basta, ang akong isaad ni mo nga kung imo kong sugton, di tagyog ka pa sakitan. Chester. Noon sa amin ko eh. Sukad lang nga, ni-confess si Chester siyang gipati. Dili naman siya mawa sa kung una-una. Hinoon,
dili lisod higugmaon si Chester kay buotan siya. O bright sad. Bonus na lang iyang kagwapo. Tinood, Roxanne. Imo na akong gisugot. Oh, Chester. Yes! Salamat, ha. Thank you so much, Roxanne. Uy, saan ako nimo. Di tagib ka pa sakitan. Bes, tara. Mamaulin ka. Oh, nalagay kuyog. Best, akong uyab si Chester. Chester, si Peter, akong best friend. Nice to meet you. Bye. Tana, mamaulin ta. Best, pwede dili lang una kumusabay ulit ni mo ron? Unsa? Napamagod may lakaw ni Chester. Di pwede. Ako'y makasabaan si mong mama. Sige na, mamaulin na ta. Peter. Chester, pasensya na ha. Next time na lang ha. Nakasabot ko, Roxanne. Oh, sige. Amping, ha? Nakasabot. Roxanne! Roxanne, wata ko! Bahala ka diha. Ay, naabot na sa inyo. Di gamon ko ni mo tagdon. Saman, nasuko ka na ko? Kaysa may malipay sa gibuhat ganina. Kaya nga no, unsam na akong gibuhat. Wa ko makauyon sa gipakita ni Chester. Uwa sa ko makauyon nga imo nang gitago na ko. Abi ba na kung matay sekreto ay? Unya, may buo lang kong kalik nga naa na kay uyab. Gikapay na ka? Toxic. Roxanne. Peter, best friend ti ka. Sa pila ka tuig, imong advice ang perming matuman. Imong gusto. Pwede ko na siya suportan ako. Sa ako mga desisyon. Sa ako mga choices. Roxanne. Ikapila na niyang tawag na ako. Bahala ka. Dili sa tikatubagon. Kapoy. Basig nagselos na si Peter, day. Best friend naman akong tanaw niya, day, uy. Ako ra ba, day, no? Nakabantay ra ba ko niya? Nga dili lang kay best friend iyang tanaw ni mo. Grabe magod siya ka-possessive ni mo. Mura ba gigamit niya inyong pagka-best friend para imong time na apermi niya? Day. Thank you, Roxanne, ha. Ngayon magiging kong kitagaan og chance. Abi ni mo, karon ra biyag ni tabo na ako nga na ako'y kaisog musulti sa akong gibati sa usa ka babae. Patuhoon gyud ko nimo, anak. Sa imong kagwapo. Oh, doon lang ako'y naibgan sa una. Sa wa pati ka makita. Pero, di man gyud to ingon gud nga nanguyab ko nila. Karon na gini nahitabo nga ni-express ko sa akong gibati. So, tawag na ba na ako akong kaugalingon nga swerte ko? Dili, uy. Maswerte ka ako nimo, no? O gabi nimo, happy tabi ang atong mansari. Mag-celebrate, ha? Ang mama ni Peter na nawaga. Tumagala sa... Hello? Day, Roxanne. Ari na si Peter, day, be. Ni-attempt bang ko hiko, kaya wala ko nun mo siya tagda. Unsa, tita? Sige na intahon, day, uy. Lahi naman ko na siya maghuna-huna, uy, sa mga nangaging simana. Nakuyawan na gyud ko. Sige, tita. Muanha ko. Kinuo ko. Roxanne, nga no, ha? Unsa ni tabo? Si Peter ko, no. Niatay mong hikog. Unsa? Unsa man, kuyugan ka? Ayaw na. Ako lang. Manawag rin ako nimo.
Thank you, bisa nga. Imo nagid kong gitagad og balik. Basta ayaw na ba kinugos ba, ha? Bes, ayaw ko biya ha. Anin lang ka. Sige. Si Chester. Best, eto bago lang ako kadit akong phone, ha? Hello? Babe, ay kalimutan niya ha. Mansari na to. Sige, babe. Mula ka ko inig. Makatog na ni si Peter. Sige babe. See you. I love you. See you, babe. I love you too. Magkuha kong snacks ni mo, bes. Ay, saan makanin ako? Uy, makalakaw na ako. Snacks? Dara, bis, snacks ako. Nay, juice. Basin gigutom na ka. Uwa na lang unta ka nag-andam, bes. Sige na, good. Kan asa ni akong giandam ni mo. Unya, storya-storya sa taga-diyot. Oo man, pwede na ka makalakaw. Sure ka? O, lagi. Sige, bes. Buntag naman di ay. Ginoo ko. Si Chester. Nagsabot na may gabi ka makita. Besh. Mata na di ka? Pasensya na, bisa. Walin ka kapukawa gabi kay basigi ka po kag binantay na ko ba? Ang akong cellphone. Kadagang miss calls ni Chester. Si Trisha. Hello? Asa naman ka, day? Nahibaw ka na bas balita? Naunsa? Patay na imong uyab. Si Chester. Unsa? Unsa patay na? Nag-inom ang siya gabi, kiwa ni mo tunga ha. Unya, hubog kayong ni drive ang motor. Mauto na discuss siya. Kinuha ko! Day, dili ka patanawon sa mga parents ni Chester sa iyang haya. Ngano ko, tay? Tungod kay ikaw ko na mo nakaingon maunang matay ilang anak. Tuod ay, ni-text niya ka ni Chester atong gabi una? Nga makigbuwag na ka? Wa, day, uy! Wa, gyud! Bisag tanawon pa nila din yung mong convo sa phone. Ngano, day? Si Peter. Ha? Nagkuyog bing Peter itong gabi una. Oo, ako kay ba kung naunsa ko ato pero nahibog kung anong kalit lang kung nakatog atong gabi una sila. Dili ka! Hayop ka! Hayop ka! Ikaw ay nakaiwas ka matayo ni Chester! Ikaw! O, tinood! Gitiksan ako siya! Nga magigbuwag ka niya! Gamit imong phone sa dihang natog ka! Pero, dili ako may nakapatay niya, uy! Sama ko na ko nga mo drive siya mo po! Hayop ka! Ikaw may nakaingon! Huwag ka na ako igibaso sa iyong ginikanan sa itabo niya! Roxanne! Besh! Mahal kita ka! Pero huwag gina mo makita! Sukad lang niya mo to, Chester! Di na kay kamuhatag og time na ko! Hindi na ako gusto maminaw pa rin mo! Ibulig yung gigubat og kasuot, Peter! Sugod ka ron, magkalimtanay na ta! Roxanne! When there's no more hope is left in me, and I'm always lost.
Nahugno gid kaayo ko sa kunibawaan. Nga tungod sa gibuhat sa akong best friend, namatay si Chester. Sakit kaayo pa na nako. Kay bisag kadiyat rami nag-uban ni Chester. Pero na-feel ba gid nako nga pinangga gid ko niya ug love kaayo ko niya. Ug usa gid sa akong gibasol ang ako kong kaugalingon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mga kito mga higalang, kaagi ni Roxanne nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, You. You make me hope again. All I ever need, never knew. Ang mga kaagi, gibahatan ng doa sa radyo ni GLA Haka, o gabol sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag mga sukinti paminaw, kinasiing kasing kong kidapit sa papera. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinapuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpabila.